nato si Jesus. Why problema? Kay ang atong tao sa sulod, gibag-o man adlaw-adlaw. Pero makaabutan niya ng adlaw na atong ikita si Jesus, nga di ta moagig katulog sa usalang kapagpamilo, ilisan tas lawas may mayahon, maayo pod kayo, no? Busa kitang mga ilaran, abanti padayon pagyapon ta. Ayaw mo guna-una nga daghan naman kayo may kasinatian, kami sa una, kamo na pod karon. Dili man na kamo apil sa una, apil gihapon ta karon. Sa inyong lokalidad, wa pa'y mga igsoon, yun ang naguna-una. Ang uban, daghan naman ko kanak Brad, nagka-training pa. Ako, relax na ko kay sila nukod. Uy, ingon ay kayo Corinto 5, Jis. Taksa-taksa, mga tubang sa ukmana ni Kristo. Dili ay pwede nga madalata sa kamaayo sa atong mga anak. Sila nakalagad karong panahona. Wa manit pulihay. Tagsa-tagsa mula hotay sa pag-alagad sa Ginoo. So balikan ako mga igsoon nga ang tumong sa Dios nung pamatikayon mao makabaton gyud siya ug mahimayawong pagpadayag nga mao ang lawas ni Kristo nga mahingpit sa bag-ong Jerusalem. Pero sa dili pa na moabot nga panahon na ay dapit nga mag-umol nato sa daghang mga kamaturan kadto ako giyon Salmo 23 nga naatay maayong magbalantay nga nagatiman sa iyang mga karniro sa iyang panon ipakaon ta sa lunhaw nga sipsibanan no nya nindot kay dito kay gipahigda ko sa lunhaw nga sipsibanan. Nganong nakahigda siya sa lunhaw nga sipsibanan? Tungod sa kabusog. Wa siya laayak suroy, pangita o makaon. Nakatulog na lang yun siya sa iyang pagpanipsip sa lunhaw nga sipsibanan. Unya kanunay siya nag-inom yatong tubig, priskong tubig, tubig na malinaw. Salamat kay mga kaigsunan dito sunahan, ipaligo niya ang akong kalag, na bisan usahay magkaunta, tinambungan sa atong mga kaaway, pero naaman siya para sa sungkod, magpaligo nato, magsangkap nato, aron makapadayon ta sa pag-alagad sa atong Ginoo. Ang nindot kanang versikulo 6, kinsa na kami muray, Salmo 23:6. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of my Lord 1 year, 10 years, and I will dwell in the house of my Lord forever. Mga igsoon, kinahanglan di ay kita na mga anak sa Diyos magpuyo sa balay ni Jehova sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Salamat, Roger. Imo karong nakita katong tanan nga mga struggle, tanan nga imong nagyan gituyo tos Ginoo. Mura ka og baka nga naa sa tuwil nga kinahanglan dakpon kas Ginoo, giabog-abog lang ka. Hala, sige abog hangtod masulod ka sa katsing. Karon nasulod gyud ka sa katsing nga buot ang Ginoo, makahipay mulos nimo, makagamit nimo. Muni ang walay katapusang plano sa Ginoo mga igsoon. Gusto siya na sa iyang pagbalik, iyang makaplagan ang iglesia nga mahimayaon nga ang matag usa ka bagin nagtubo, no? Nagtubo ang matag usa ka bagin, naglihok, sumala sa atong mga sukod o kagamitan. Ang Efeso Kapitulo 4, versikulo 7, naghisgo tanang magtotoo, yatagan sa Ginoo mga talanton. Pero versikulo 11, dunay sam, ang pipila, apostolis, propeta, ebanghilista, mga magbalantay, magtutudlo. No, kanang magbalantay, diha mo man ang pastor, sa paghingpit sa mga balaan. Ikasubo nato nga napay ubang mga igsoon sa payoles Ginoo na dili pagkayo tin-aw para nila. Pangutan-on sila, naamoy pastor? Wala. Uy, mahimo ba kung wala?
atong miaging simana dito North Cotabato, among yatubang ang kapitan kay gipahunong ang tigom. Kay pagpangutangas kapitan kinsay inyong leader, wa mi leader. Ingon ang kapitan kining grupuha, murag delikado ni. Kay wa may leader. Ug ato na mao gipakita na diha sa iglesia nga grupo sa tong Ginoo nagyoy manguna. Nagyoy manguna. Pero kay bahin man siya sa lawas ni Kristo, kunahin po diton. Alang-alang mo baba mo ipunin. Pwede na. Pero dili normal. Ang normal, takmo. Huwag maglakaw, pwede tuhod ilakaw. Pero dili normal. Diil yun. Busa mga igsoon, natay mga kagamitan. Depende sa panginahanglan. Busa na mga igsoon nga nanguna nato. Ingon si Igsoon Pablo, si Ruanon sundo nato ang atong mga pangulo. Pero dili sila may tagiya sa atong grupo. Muli na kanindot, Roger. Kaya ako, membro ko, nimo. Ang akong kumingking, membro man sa kong lawas. Ang dunggan, membro po. Kung dunggan ka, membro ko ka. Membro ko ko. Ang Ginoo gyud mo'y ulo. So, salamat kay mga kaigsoon na akong punto mo nga. Salamat na tayo maayong magbalantay. Kinahanglan makaklaro ta sa atong pagpangalagad nga kini ang gikahimutan, gitinguha sa kasing-kasing sa Dios nga niining inapos nga panahon iyang makaplagan nga makapadayag kaniya. Unsa to? Ang Dios nagpakatao aron ang tao imong Dios sa kinabuhi o kinaiya, dili lang sa ranggo sa pagka-Dios. Pambit sa tuigsoon, Brother Tutong, unsay ranggo sa Dios na dili pwede mambitan sa tao kay kinabuhi ra gyud o kinaiya. Una, iyang pagkasilimbahon. Dili kita mahimong silimbahon kaysa diyang si Pedro invitar ni Cornelio sa buhat kapitulo 10. Mihapa o misimba si Cornelio, gipadlong siya ni Pedro kay siya tao ra. Si Juan, Apostol Juan, misimba siya sa manulunda sa pinadayan. Ibadlong siya sa manulunda kay siya ulipon ng ihapon sa Diyos. Busa sa pagkaulo sa Diyos, sa iyang pagkasilimbahon, dili yun maambitan sa mga tao. Kung na may mga tao karon nga nagpasimba sa ilang mga membro, sila supa sa balangang kasulatan. Ikaduha, ang iyang pagkamagbubuhat. Ina Diyos, tubungha, ay nanungha niya kita. Mahibutang Diyos, makahimo batag patungha, karon diya sa buhan tungha ang halwan na sinugban na, dili na pwede, di na mambitan sa mga magtotoo ang iyang pagka-creator, iyang pagkamagbubuhat. Ikatulo, ang iyang pagkanaas tanang dapit, dili na nato mambitan. Niya ako karon, wala ko dito. No? Pero ang Ginoo, ingon siya, duhapon tulo, magkatigom sa kungalan, na ako sa inyong kaliwala. Kaya naman, Diyos siya nga gamhanan sa iyang pagkaulo, naa siya sa tanang dapit. Labi na kung makatuntangan na niyuma na siya sa iyang pagkabanhaw, imong espiritong nakatag sa kinabuhi, sama na sa hangin, di sa dili makita, dili mahikap, pero ato yung mapaimuslan. Praise the Lord, igun ana ang atong Diyos, naa siya sa tanang dapit. Pero sa kinabuhi o kinaiya, himuon gitang Diyos, munang anam-anam gitransforma ta, gibag-o ta, aron ang atong mga daan nga mga panghuna-huna, ang atong daan nga mga balansi, hinay-hinay ni mausap, hangtod nga masama ta sa hunang-huna sa atong Ginoo. Mga igsoon, salamat kayo nga pinaagi sa kinabuhi sa Diyos kayang ipaambit dinhi kanato sa diyang mituta, midawata sa atong Ginoo. Hindi kinahanglan siyang mukayla. Dili lang sa atong espiritu. Sa diyang mituta, midawat sa atong Ginoo, mipuyo ang atong Diyos sa atong espiritu. Pero kinahanglan mukaylap siya, padulong sa atong kalag, hangtod mapadayag siya sa atong mga lawas. Muna ang kumplitong kaluwasan. Muna daghang mga tao musupak nato, mayintang naluwas. Muna naluwas, na
na may naluwas magkadto pagbulangan, na may naluwas nga nagkasumbag, nahubog. Ano man, ang kaluwasan di ay dunay tulo ka ang tao na tulo ka bahin, espiritu kalakog lawas. Ang kaluwasan sa Dios dunay tulo ka ang sa diyang mitu ka bidawat kaniya pinaagi sa grasya na luwas pa. Ang Dios ka espiritu mipuyo sa atong espiritu. Ang atong espiritu nga patay gipuhi sa atong Ginoo, gipuy-an sa atong Ginoo, og diha siya magsugod sa pagpagkaylap sa iyang Diyos ng elemento, iyang una-una, iyang pagbati sa atong mga kala. So, matag adlaw, atong isadmitar, atong pagtulunan, naghisgot, dili lang si Kristo na imong atong kinabuhi, himuon po nato siyang persona, na ang atong mga una-una, atong pagbati, magkontrol sa Ginoo nga naa sa atong espiritu. Sa ato pa, kung magkauna-una dili maayo, badlungon sa Ginoo nga naa sa atong espiritu, hinay-hinay, mikaylap na ang Ginoo sa atong kalag. Hangtod mapadayag siya sa atong lawas. Pero dili ta mo ingon nga kanang mga tao nga mituos Ginoo, wa mausapang batasan, wa maluwas. Kaya nga naman, na may unang ang sa kaluwasan. Kinahanglan pa upadayon ta hangtod makumpleto ang buhat sa atong Ginoo. Salamat kayo mga kaigsunan nga ang paagi sa ako ng gisgutan aron maandam ta sa pagbalik sa Ginoo, magpuyo ta sa balay ni Jehova sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Dinhi sa iglesia magkapahimulos ta sa daghang mga kadato nga makasangkap nato pinaagi sa pagpaambil sa mga kaigsunan. Kay sa among naiskutan kanina mga igsoon, ang Kristiyanidad Mangudon, naaman sila ay organisational yun na arrangement, kinahanglan, agit chairman, president, naadayoy vice dito, naadayoy board, mo'y pagpadagan. Pero sa iglesia, wala man na. Kaya ang kinabuhi man sa Ginoo, iyang instalar sa atong sulod, ang matag usa, doon nagyoy kaugalingon na relasyon nato sa Ginoo. Pero, balance po ta. Naapot tayo pilusip. Pagkikambitay. Buto akong giawit na ang iglesia kinahanglan ma-express sa matag lokalidad pero sa pagkikambitay usas universo. Busa karong umaabot inapo sa John Brad Roger to amis Bohol. Kay naay pilusip sa Visayas o Mindanao. Karong October na amin dito sa Manila kay naay pilusip sa tibuok kalibutan. So ako na nang ipaibok ni mo una. Ako na isulti ni mo una na wala ta mag-inusara. Wala ta mag-inusara. Salamat nakaabot ka sa kasinatian na higugmas Ginoo, mainito nagbuhat sa Ginoo, bulatos Ginoo, sa katapusan nag-independente. Ano man, imong nakita ang Kristiyanidad dili gyud magkatuman sa plano sa Ginoo, unya murag mababagan ang imong mga plano, pero kadto gituyo niya sa Ginoo nga makakita ka, madala ka sa lawas ni Kristo. Dinhi sa lawas ni Kristo maoy tapukanan sa tanang na higugmas Ginoo, sa tanang na ngalagad sa Ginoo, sa tanang na ngaluwas aron maandam ta sa pagbalik sa Ginoo. Ginoo na itong igsoon, nagpaambit siya sa iyang kasinatian, siyang pag-alagad, na ingon anak Diyot, ang iyang naagian, kapiki, nakasulti siya, naunahan mi niya, ingon siya sa akong pag-apilin, sa akong pagpakiguban ninyo, dili tungod mangita kong kwarta. Kay dito, wa man po siya makakita kwarta kay nakindependente man. Iyan tigumanan, wa gani mahumag-ato. Oo, na dito yun na ang kayuntan. Kay daghang saad, wa matuman. Pero mga kaigsuonan, muingon ta. Yami atong mga igsuon, kini sa Badjeriel, pastor man sa General Baptist, apat si Brad, katong kandidato
sa Malabon, Baptist po to. Si Brad Ricky, gikan po ni siya sa Jesus for All. Dayon karon gitawag tas Ginoo gikan sa nagalanlain nga pagkabahin-bahin aron usaon ta kay mo ni prinsipyo sa Biblia. Ingon si Pablo, si Apolos nagtanong, ako'y nagbisbis, ang Diyos